Regional Bird Flu Task Force ginagda magkuha og mga blood samples sa mga domesticated birds sa Olango Island sunod buwan aron pagsiguro nga luwas sa bird flu ang dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Matagbuan sa Oktubre, magsugod na pag-migrate ang mga langgam gikan sa China o ubang nasod sa Asia sa pagsugod sa winter season. Og paboritong destinasyon sa mga migratory birds ang Olango Island. Busa sunod buwan, susihon sa mga sakop sa Regional Bird Flu Task Force ang mga domesticated birds sa Olango Island, sama sa mga manok og itik ug kuhaan og mga blood samples. Ang area nga duol ana is kaning ato ang Santa Rosa, Sabang, Kalima, pwede siguro ko ana sa tusod ang mga tungasan. Pero plano na ko, bisan the whole Olango, mga barangay, ato na para sure na lang sadta. Gitataw hinuon sa City Vet nga wala sila'y nadawat nga mga taho nga may mga domesticated birds sa Olango Island nga naigo sa bird flu karong tuiga. Hinuon dili lang mo kumpiyansa ang City Vet, ilabi na kay daghan ang mga strain sa bird flu. Magpadayon ang ilang monitoring hangtod sa katapusan sa buwan sa Pebrero sa pagtapos sa winter season. Since the first katong outbreak, if na remember nato 2008 man tong outbreak sa bird flu. So far since that time, sa sige na mo kolekta, wala pa tay kuan. So pasalamat lang tang negative ang ato ang result. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.